Atong pasahon sa Juan 2:3 naguluhan ni og si Nicodemo nakikita kang Hesus. May usa ka pangulo sa mga Hudiyo nga ginganlag Nicodemo nga usa ka sakop sa pundok sa mga Parisiyo. Usa ka gabi miadto siya kang Hesus og miingon kaniya, Rabbi, nasayod kami nga ikaw usa ka magtutudlo nga pinadala sa Dios. Walay tao nga makahimo sa mga milagro nga imong gipamuhat gawas kon ang Dios mag-uban kaniya. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kon siya matawa pag-usap. Sa ako nasabtan ani kaning usa ka kauban sa mga Parisiyo nga si Nicodemos, usa pa ni siya sa gilamdagan, usa pa ni siya sa gihatagan o mensahe gikas taas nga usa siya kasuod ug usa siya sa nagsusis kamatuoran bahin sa kang si Kristo. Si Kristo usa ka anak nga gipadala sa amahan dinhi sa kalibutan haron pagluwas ato ang sala. Masabta nato nga ang kahimtang sa tawhanon sa kalibutan na kinahanglan unta sa pagsampit sa amahan ug anak para matunhay sa mabot adlaw kung sila mogawas sa ilang kinabuhi, ilang lawas. Si Jesus usa ka instrumento nga angay untang pagasundon ang iyang mensahe. Ug kanis Nicodemos usas nagsusi nga siya nga giingnan siya ni Kristo nga walay tawo makakaadto sa gingharian niya gawas pagkatao usab. Ang pangutana, unsa may klase pagkatao? Kung kita mawal ang nag-usab mawas tong lawas o ma-reborn ta, mabalik ta pagkatao pag gawas gikan espirituhanon ngadto sa tawhanon o ngadto sa espirituhanon. Once nga kita magawas tas tong lawas espirituhanon na ta, makakita ang tag unsay kahimtang sa taas sa mas ginminsay sa hari, magkita ta, maghibaw-an ay ta ug unsay kamatuoran nga makita inyo tas kun kamo makagawas sa inyong lawas. Usas prebensiyon na nga kita mahitabo nga makagawas pinaagi sa mayong pagtulunan, mayong panghuna-huna nga kita di malimot pagsampit sa man o Diyos aman sa langit. Usag-usa ka nato wala itong paghuna-hunaon nga kita mamatay ra. Once kita mamatay ra mo gawas ang atong espirituhanon o espiritu sa atong lawas o makakita na tas kahimtang sa kalibutan. Samtang kita buhi pa karon, ang atong makita igo lang kinutuban sa atong pananaw. Mao nay ang kaning pagsampit sa amahan o pagsampit sa Ginoo o sa Kristo usa ni ka instrumento nga lamdagan ta nga tagan ta guide labi na kaning balaang libro, gayran ta ang ipabuhat ang buhaton ang likayan agay pagalikayan. Usa na ka Flemington nga homily, usa na ka Flemington nga gimbuhaton sa matag tawhanon kun kita tawhanon magtamod sa pulong sa amahan o mensahe sa amahan ug anak. Wala nga atong pagsampit sa amahan kung layo sa atong hunahuna, igaw na ta mo bukas tumba ba kulto bras dila wala gihapon tayo mahimo.
Usas gibuhaton sa tawhanon sa kalibutan kon mahimo atong tanan pamalandungan atong kaugalingon, atong hatagag bili atong kaugalingon nga kita magsampit samahan ug anak para sa mabot adlaw nga may katunhayan, may igong kusog ang atong kalag makigatubang kanila. Kay naa bitaw giingon pagsulti nga nagsampit samtang buhi pas kalibutan ni apil siya sa mga relihiyon nga kalihokan. Unya pagkamatay na niya, nisampit siya sa amahan o anak. Pagkamatay na, wala siya dali nga ablihi. Ug nadugay ablihan siya, ug ningon siya pagsulti sa dinhi pupos kalibutan ni apil pus tanang kaliho ka simbahan. Usa may itubag sa Ginoo, pahawa tao kay kailan niyo, wag kailan mo. Ngano man, kay ang gibuhat sa tawhan sa kalibutan, igo lang, kutob na sa dila. Wala kung kita naa sa atong kaugalingon, atong saksihan atong kaugalingon, kita unta, matagan na itong bili, tagas, igong kusog atong kaugalingon, pag-ampo kaniya, paghatag niya higayon, nga unta siya, musod sa atong kaugalingon hunahuna. Kay namay gingon sa amahan, ako na ako sa inyong kasing-kasing. Ang problema lang, dili kita malimtanon lang tawhanon, kay malinglas sa lapit. Wala atong buhaton ko itong mahimo, dinis kalibutan, mintras buhi pata. Atong hinuktukan itong kaugalingon na kita, mutunhay ang atong hunahuna, nga magsampit sa Diyos Amahan sa langit o siyang anak. Salamat kanyang talang.